nga atay panultihon nga nag-ingon tungod kay ang Dios gamhanan kaayo, walay imposible nga dili niya mabuhat. So ang tanan posible basta gamito na ang gahom sa Ginoo. Mutuo mo dili? Ayaw. Posible bang mausab ang imong naong? Kanarong naong nimo ba posible ba nga mausab? Posible. Kung himuon Diyos Ginoo. Posible ba nga bisag patay na ka, mabuhi kag balik? Posible. Posible ba nga si Satanas adto na magpuyo sa langit? Og itugot sa Ginoo, posible. Nganong di man? Nothing is impossible with His power and His love. Kaya ang iyang manggugma dako kayo, ang iyang kaluoy, ocean of mercy, infinite mercy. Pero nganong daghan man nga mga butang nga dili mahitabo, nga gipangandoy gyud unta nato, bisan pag-unsaon natog ampo na may daghang gasigig ampo, nagbinuotan og maayo nya inigtik sa board exam o sa bar exam baka mahagbong man nya tuwa hinoy nagbinuang sige lag inom-inom barkada-barkada mo pasar man purti na kong paningkamot sa unab tuon pagyud kog maayo para atong NCAA kay lagi nang apply kog scholarship kay purti na kong pobriha unsa man noon nga ako nga 5th honorable mention sa among batch pag-graduate na hinoon pag-abot sa result sa NCAA 80% raman akong nakuha ang gasigi hinog pangupya nga 40 in taong sipata 99% ang nakuha wa ko kapasar wa ko madawat sa tanan ako napasaran nga mga scholarship sa gobyerno o sa private kay nag-require man og minimum 85%. Purting hilak na ko ato nya uwaw sa gayo 5th honorable mention 80% ra tu ahinoy wa gyud ma-mention 99% nya sige ko grosaryo binuotan ko bisag na ako'y uyab ato wa jud ko mohikap kay nagbinuotan di para ninyo nga mo pagani tinukhangay na. Pero ngano mang nahitabo to nya porting lisura gasuga lang kog kandila nya sudan pa kog luyag asin mangarga pa ini ka weekend porting yung lisura ngano mahinoon nga wa man ko kapasar sa NCAA. Na siya unsa may makapahimong imposible sa gahom sa Ginoo. Sa makaron, posible ba nga mahurot og kahalin ning atong 40,000 ka slots? Posible. Nya kining atong 190,000 nga raffle ticket part 2. Posible bang mahalin ni tanan? Purting posible ha Unya pagod ni sa December 8, mopalit lang og tag sa ka ticket kada semana. Nya ang atong online parishioners dala na lang sa territorial ug ato nang engage diha sa nag-follow sa akong YouTube channel 298,000 guna mopalit lang nagtag sa raffle ticket pasos sobra kaayo di ba unya pilara ng 40,000 ka slots para sa atong PYD o sa atong segunda patron nga pista og Camino Festival karong Oktubre. Pila ra gud ng 40,000 nga kita dinhi ganis Compostela. Duol-duol na magita 40,000 dinhi. O sobra pa man gani. Mupalit lang nagtag sa kaslat. Pero nganong perti pa manggamaya na tog halin.
ang makapahimong babag sa atong pagpahimulos niining way sukod nga gahom sa Ginoo mao ang atong pagtuo, ang atong pagsalig sa Ginoo, ang atong pagdawat kay usahay manggod og dili man pirmi, mas mosalig ta sa atong kapasidad kaysa kapasidad sa Ginoo. Nya kun mosalig na ta sa atong kapasidad, mukulba na ta, mawuri na ta, mangita dayon tag mga pamaagi nga kanang para nato maoy maayong paagi pero wa na masubay sa gustos Ginoo. Kana bang ang ato na diyong gisaligan ba, ang atong gipangandoy nga kalampusan bakaha o gipangandoy nga kahimtang nga para nato kung makabot lang ning maong kahimtang, maong grasya, secured na ta. Nya mao nay atong saligan para gud nang pagtigom yung kwarta kay masakit ka, mahal kaayo pagpa-ospital. Nya nagtuod ay ka kanang imong gitigom nga kwarta, paigo na inig ka ospital nimo. Ana, di man gani paigo ang budget sa DSWD. Balibaran magani ka. Kana pa bang imong gitigom-tigom gikan anang gamay nimong pagtinda-tinda nga usahay maalkansi pa? Usahay ang imong kita equal ra sa imong gipanukli. Nya daw na kay kastanan, portigid nimo katihi. Bisag na imo hangyo nimo nga palit og slot 100 di na jud ka mohatag kay imo ginang tigumon kay para ginas imong future. Ana kadiya dapita mo ingon ang Ginoo, wa na man ka mosalig nako, nisalig naman ka nang imong gitigom din alang sa tikahatagan. Ana hilingay imong tupad ing na nisalig ka sa Ginoo. Ing na nisalig ka sa Ginoo. Onya mopalit na karon. Mo taphaw da yung naong ini nga mapalit ta karon, ayaw sa pader kay lisod pa man. Mao na mo paambit ra ta kun kunuhay haruhay na ta para gud nang moingon dayon ko nga sige ang gustos Ginoo nga mutabang gyud ta, manghatag gyud ta. Sa pader mao bitang gaampo ko sa Ginoo pader nga madato ko kay unsa man siya akong ihatag ug wa koy ako. Nakuha man mo ingon ang Ginoo nga pagdato mo para makapanghatag. Iya pa maganing giingnan ang iya mga apostoles ay mo pagdag kwarta, ayaw mo pagdag ilisan, ay mo pagdaog pagkaon, ay mo pagdag puntil. Pero ang iyang gisugo, ipanghatag ang tanan nga way pagpangayog bayad. O kung sa may ilang ihatag, ang gahom sa Dios. Kanus ama nila mahatag ang gahom sa Dios, tagaan silang pagtuo. Nya matod pa ni Kristo, ang motuo makabaton ni ining mga gahuma. Ana. So ako karon bisan pa og sige na nig kapaltos ning atong sigig pamaligya nga wa kayo mong palit. Lig-on man ang akong pagtuo nga bisag naalay usa ka slot ka mahalin usa ka adlaw or usa ka ticket usa ka adlaw dako na kay nang grasya. Mao nang sige ra jud kog baligya siya ro ning grupuhag wa gi usa ning mopalit. Siya ro sa naminaw nako karong adlaw naa bagyod kay usang mopalit igo dana. Di ba? Natuma na ang akong gipangandoy, makatabang na nya usahay sad magkatingob-tingob man sad, magkadungan-dungan sad ba na ay mga 50 ka buok mamalit, na asay 200 ka buok, napagani usahay 1,000 ka buok magkadungan-dungan. Dako na kay nang grasyahan. Ang Ginoo nalay mag-igo kinsa iyang tandugon. Unya sa iyang tandugon basig na ay mga 20% mo tubag, mo sanong, okay na. Og diha dapita natuman ang dako kayong pangandoy sa babay, ang iyang anak hapit na mamatay.
Niluhod siya sa tiilan ni Hesus. Giingnan pagid siya ni Hesus, dili maayo nga ang pagkaon sa mga anak ihatag sa mga iro. Listen no. Pero niingon ang babae, bitaw Lord, tinuod gyud na, pero bisan gani ang iro makakaon man sa mumho nga mahulog gikan sa lamisas mga anak. Taga ilang kog mumho. Agi tagaan ding Hesus og kaayuhan ang iyang anak. Mumho ka to. Mumho? Dili oy. O nganong iya mang gihatag ni Hesus ang dako kayong grasya tungod kay ang babae anda mo dawat sa pinakagamay basta gikan lang sa kasing-kasing sa Ginoo. Bisan unsa kagamay. Kita naluwas ta sa matagto nga dugo sa Ginoo gikan sa iyang nasamaran nga lawas. Igo na ang usa ka to nga dugo para papason ang atong mga sala. Nya, kamo mupato ba mo og usalag kaslat? Yes or no? Riyawan. Pwede na mo mga matay. Mga ana. Ang ato kaarong mga political leaders nga nagsigig paningkamot nga di na gyud mahisgutan ang trillions nga korupsyon sa lain-laing ahensya o lain-laing proyekto sa atong nasod nya magsigig hisgot anang na ang confidential fund sa Vice Presidente para ma-impeach yun ang Presidente. Posible ka ha nga makahuna-huna sila nga mas importanteng sulbaron ang trillions kaysa milyon? Posible ka ha? Posible. Basta mudawat sila sa ilang pagkamakasasala, sa ilang pagkadili angayan untang mulingkod niya ng lingkuranan sa Congress, lingkuranan sa Senado. Di sila angayan kung wapa sila butari sa katawhan na karon nag-antos na ang kinabag-an. Muangkon unta sila nga wa sila'y angay nga mulingkod pagka-presidente o pagka-executive sa atong nasod. Hangtod ngadto sa pagka-barangay kapitan. Kay gihatagan na silang mumho sa mga tao. Kada buto nga ihatag sa tao, mumhora na. Pero ilan nang gipangga o gidawat, mao nang nakalingkod sila, karon hawd na kay sila, garaon na kay sila. Kalimtan ang dako kaayong problema, mag-focus aning gamay kayong problema nga unta, di man na makaapekto kayo sa atong kahimtang karon. Nining atong utang nga niabot nag 19 trillion, nining atong lugar nga dali kayong mabahaan tungod kay wa nay klarong drainages og flood control, nining atong mga uma nga wa nay mga produkto kay wa nay mga fertilizer og farm to market roads nga maayo, nining atong mga eskwelahan nga wa nay klarong classroom tungod kay wa sad maayo, tungod kay wa nay budget, labaw tanan sa atong mga masakiton. Nawa na intay mga libreng tambal, maglisod nagsud gani sa public nga ato mga hospitals kay lagi naghuot nagmaayo, wa pagyoy budget. Kadako anang problema ha, plus pa sa atong ekonomiya, ang inflation perti ng taasa, tanawa lang ng atong piso against dollar. Nganong wa na nila atubanga, anha sila magsigig focus anang 125 confidential fund nga duda pa man ang ilang gibuhat. Paminawar gud yung hearing. Unsay kasagarang litokon? Presumption of malversation, presumption of corruption, presumption nga imong impeach ang usa ka gibutaran og 32 million na Pilipinos tungod lang anang presumption. Tuwa hinoy gideliveran og malitang kwarta, gihisgutan na gyud angan, dito nimo susihon. Tungod ni
kay nagpakaginoo na ang atong mga pipila ug di man daghan nga mga leaders sa atong nasod. Muna diri sa unang pagbasa, sa dihang nagbasol ang Israel, nabihag sila. Pero sa dihang nagbasol sila, matud pas Ginoo, dili mohupas ang akong gugma ninyo. Muna kay nagbasol naman mo, kamong nahibilin nga nanagan ngadto sa disyerto, ako mong tigumon pagbalik. Ninduton ko ng inyong kinabuhi, mahimo na sad mong gamhanan. Ngilingay mong tupad. Na magbasol na ta. Na magbasol na ta. Muna kamo mga asawa, sige mong yaw-yaw sa inyong bana, yaw-yaw sa inyong bana, wan aga nimo ka-appreciate nga ang inyong bana na uli, bisagikan nas kabit, ni uli gyud. Wa ganina ninyo ma-appreciate ang inyo yaw-yaw ra gyud kay nangabit. Ayo pagbasol na nang kinaiyaha. Di ba? Sige mo yaw-yaw ng inyong mga anak kay tapulan kuno kaayo. Wa gani mo ka-appreciate nga nibangon pa na. Nga buhi pa na. Yaw-yawan, buy-buyon pa. Hangto na lang noon, maghikog na lang noon. Di ba? Nga, naka-appreciate san mo, nga karon napamoy 100 pesos sa inyong bulsa. Naka-appreciate pa mo, nga napamoy 200 pesos. Ihatag sa simbahan. Ikaw niya pa din, rugwa na ko'y makaon. Ang Ginoo, dako kayog grasya. Giandam na niya, unsa may yawi sa dako kayong grasya, ang imong pagkamanggihatagon. Kana ang biyuda nga nanghatag ngadto ni propeta Elias og usa ka kumkum nga harina, katapusan na lang tong harina, human ato wa na sila makaon, mamatay na sila. Paghatag niya ni propeta Elias ang iyang harina, sud pila ka buwan, pila ba to ka tuig, wa gyud mahurot hastang iyang jutay lana, wa mahurot. Nga naman kay manggihatagon man siya. Kamong mga dili manggihatagon, tanawa inyong mga naong nahurot na. Hastang inyong pahiyom hurot na. Tanawa ning ato mga government officials nga nagsigig panggukod anang ilang mga kontra, unya siging tabon anang ilang mga gikawat, tanawang mga naong nahurot na. Din agan sila kamaong mutabi usahay, magkanga-kanga na, magkaratol-ratol na. Tanawa sad ang atong mga manggihatagon nga mga leaders sa atong nasod, bisag giluto sila, bisag gipriso sila, bisag gisigihag butang-butang, nindot lagyapon tanawon ang naong. Na ay ni-interview ni BP Sara, siya, unsay imong sikreto BP nga blooming malangyapon kay kag naong, wa man gyud ka mahagard imong naong, unsa may imong sikreto? Unsa man tay tubag ni BP? Nalimot sa kus iyang tubag. Niingon siya, ang akong nadonggan niya kanang anis kay nga tubag ba siya. Hibaw ka ning magkatiguang na ta, daghan sa kitag ipamutang sa atong naong. Giana niya pagtubag, pero kung ako'y pa-analyson, sa ako rasa ni personal, bisag unsa pay ibutang nimo sa imong naong, basta ang imong kasing-kasing gibugatan, mulaos ginang imong naong. Lingya na imong tupad, lingya. Naman nagipamutang sa naong. Unsa may tan-aw ninyo, blooming og naong. Laos ginagnaong. So, kung ako'y patubagon, ako lang sa ning bana-bana, nga niini karong pagbatikos, pagpanglutos, impeachment, pakauaw, kining panghulga, nga patyon siya, nya balihon ang istorya, nya gikontrahan siya, hapit tanan nga mga dagkong mga politisyan sa atong nasod. Ang sikreto ni BP Sara, andam siyang mamatay. Andam siyang mamatay. Wa siya'y gikawilihan. Kanang iyang bitang mensyonon, I have nothing to lose. Makafight ko ninyo hangtod ngadtos kanal.
bloodbath ta, mag-bloodbath ta. Kaya inyo kung ma-impeach, that's the end. Mudagan ko pagka-presidente, o di mo sugot ang Ginoo, why problema? Andam siyang mamatay. Gani, ningon siya, kung mamatay ko, patya sa ning tulo. So sa ato pa, andam siyang magpakamatay og una pa niya ipapatay ang mga taong iyang giakyos nga mga nagbuhat og dagkong salaod sa atong nasod. Andam usa siyang magpakamatay. Pasabot, di siya mahadlok mamatay. Mo na ning siya, kung mamatay nako tungod aning ilang binuang, hutda gining tulo. Ug mo na rin ilang giakyos, andam siyang mamatay. Kamo, andam ba mong mamatay sa pagsigig palit og raffle ticket og slots? Andam ba mong mamatay para sa atong parokya? Bisag di pa mo andam, mamatay ragyod mo. Anhi ragyod mo dinhi ibutang sa tubangan mo na samtang buhi pa mo, panghatag na mo.